Malampuson nga nakabot sa Central Visayas ang unang gold medal sa Palarong Pambansa 2024 human nga makadaog ang oponganon nga si Asia Paraase sa 3,000-meter run secondary girls division sa Cebu City Sports Center. Emosyonal nga nidagan siyang kadaugan si Paraase, dayong panguros human siya makalapas sa finish line. Saysay pa niya nga tungod sa maong kadaugan, nakuhaan ang gibug-aton nga iyang nabati tungod sa kakuwang sa suporta kaniya sa LGU sa Lapu-Lapu City. Parang worth it po yung minaghirapan ko at saka yung cheer po ng mga ka-teammates ko po. Privilege po siya, tapos parang naibsan po yung bigat ng bigatan mo? Bakit po, parang lack of support ng city. Dali sab nga mipadayag siyang kalipay ang chairman sa Cebu City Sports Commission mahitungod niini. I think there's no fitting way to begin the 2024 Palarong Pambansa medal tally than Central Visayas winning it, no? So what a symbolic way for the host region. Gawas sa mga nakakuha og gold, highlight sa day 1 ang mga record breaker athletes. Gani sa long jump competition alang sa elementary boys division, gikan sa 12th place kaniadtong regional level, nahimong record breaker si Gian Kurt Cantor gikan sa Region 3 Central Luzon, hinungdan sa iyang pagsungkit sa gold medal sa maong duwa. Papasalamat po ako sa kanila. Dahil sa walang sawa po nilang pagsuporta sa akin. At usab na abdan ang 10-year-old para-athlete swimmer nga si Zach kuyog siyang amahan, kinsabisan siyang pangidaron kontra sa ubang atleta, determinadong makuha sa ikaduhang higayon ang gold medal sa Palaro, human kini unang nadaog ni aging tuig sa Marikina. Dati kasi ayaw niya niligawan almost 1 month para pumayag. Pag dasig pa at lalangoy at ako mga amigo. Ugani siya nagmalampuson nga depensahan ang iyang titulo. Gold medalist sab sa 200-meter freestyle swimming sa elementary boys division ang student athlete gikan sa Region 12 Soc Sargent na si Christian Isaiah Lagnason. Hindi ko po yun na-expect na manalo ko, pero nag-trust lang ako sa hard work ko. Samtang na-break sa swimmer nga si Albert Amaro II sa Region 4A Calabarzon ang iyang kaugalingong record sa 50-meter butterfly stroke swimming event sa secondary boys division. Kini humaniya maapsan ang iyang record sa niaging tuig na 26.14 seconds ug karon 25.25 seconds. Gawa sa pagdominar sa Palarong Pambansa, pipila na sab kahigayon nga girepresentar ni Amaro ang Pilipinas sa mga international swimming competitions. After this Palaro po is syempre balik po agad ako ng training sa Manila para mag-prepare for the upcoming tryouts para sa CH po and sa Singapore Aquatics po. Sa pagkutlo ning balita as of 8 a.m. karong Hulyo 12, ang Region 4A Calabarzon ang kasamtangan nga anaa sa rank 1 sa medal tally apan pwede pa kining mausab sa pagsugod sa day 2 sa Palarong Pambansa 2024. Kini si Queenie Joligon alang sa Palarong Pambansa 2024 sa MyTV, Cebu.